Mga brad, nata dire sa atong bindo dire sa Binya, sa Santo Niño. Kami pa no? Kami pigti ano? Kami mga malagakay dire. Lalaki, lagi na iyahan. Abig. Lagi. Kanya pa niya siya mataba. Kuha na yung Andre Tagiya, si Ati Pami. O niya pala matambo. Atong bindo. Bindo nito. Bilan to? Naman yung kisagbot ni. Naman yung kisagbot. Kisagbot ni. Daghan lagi ron. Ha? Lampi lagi ron. Download. Tumate. Ay. Ang kuren kayo. Bukas nito ba? Daghan lagi ron. 15 pa man, diba? 18 man, te. Nagakuha sa Mga advance man sila. Advance day kayo. Wala kayo pang load no. Dito Basta. po sa bubong. Wala ka po. Sige siya, reklaw signal, te. Yang gugma, wala-wala po. Ala, ya. Huwag na lagi ni siya mag-iana, ya. Dirag post sa Facebook. Wala lang, good. Naninood daw si Che ba? Joke lang yung mga Che. Linya, para monetize. Ano te? 3 months pag uro ay. 2 months pa. 20 mil mga kayo gusto na. Alam niyo si Clark, te. Eskwela. Eskwela. Isa. Sabi na. Saan mo ko sa signal? Naiwi na po yung Tina, no? Ha? Oo.